also thank you for the lives of the people in this place. Be glorified in everything we do. In your name we pray. Amen. Ang bituin at araw na kailan mamay at iligin. Lupalang araw ng buwan ating pagsinta. Respetado nga Mayor Hector Ilong. Niyan, nahibalik na liwat sa at niyan ini nga ato permi ginihim nga summer festival para pag-promote gihapon san ato Unay Beach. San ato Golden Sand dine sa Unay Beach. Nga dapat pagtimang noon san bugos nga lawanganon diri la san mga taga-Unay. Kaya daramo an ato mga activities nga mahinanabo diniya na ato yan ay open base magduro-diretso ket abot itong May 26 kundi buot ko magpasalamat sa ato yan na LGU na pinamumunuan ni Mayor Hector Ilong nga sanat ato sa Tourism Council ni Engineer Odilon Queen nga sa tourism officer si Ma'am Karima nga bugos nga sa tourism nga nakipagsayo sira niyan sa at dinhi sa ato Unay san ato yan na event. Kaya ginaasahan ta nga mas magiging maupay good yan na an ato presentasyon siniya na nga ato summer festival. Kaya maupay na nautro nga aga sa ato nga tanan maglipay ket an ato mga bisita ginuuyakam namo tubtob unina nga gabi san amo activities. Salamat nga maupay utro nga aga sa iyo nga tanan. Thank you, Kapitana Joy Dulay Mercader.